Mga igsuon, mayroon kita sa mga Diyon. Ug mamalandong kita sa Ginoo, humang kita mga lawat. Ini ang pinakamaayong higayon sa pagpasalamat o pagdayi kaniya. Alang sa kanang gugmagrasya ang gihatag kanat. Mahimo kitang usubong kaniya aron ipakita o ipabati ang atong pagkaanak nga pagtawod, pagpaubos o pag-ila kaniya isip atong amahang makagagaw. Anima Christi, talag ni Kristo, tubag, balaan kami. Lawas ni Kristo, tubag, luwasa kami. Dugo ni Kristo, tubag, hubga kami. Tubig sa kilit ni Kristo, tubag, hugasi kami. Kasakit ni Kristo, tubag, liguna kami. O mayong Jesus, tubag, dungga kami. Sunod sa mga kasama, tubag, tagui kami. Ayaw itugod, tubag, nga kami may bulag kayo. Ayaw itugot kami. Sa mga kaaway, tubag, labani kami. O dala kami tubag, uban sa imong mga santos, magaday kami kanimo, hangtod sa kahanturan. Amen. Amen. Himaya samahan, og sa Anak, og sa Espiritu Santo. Panginoon sa sinugdan karon sa gihapon sa gihapon walay katapusan. Amen. Himaya samahan, og sa Anak, og sa Espiritu Santo. Panginoon sa sinugdan sa gihapon sa gihapon walay katapusan. Amen. Itang tanan, himaya samahan, og sa Anak, sa Espiritu Santo. Mayroong sinugdan karon sa gihapon sa mga katigang walay katapusan. Amen. Mag-ampo kita. Among aygong mag-amahan na walay kinutuban ang kahimayan. Mamahimo untang kasiguruhan sa kaluwasan ang among gidawat kalagiton kalanon gikan sa bangkete sa imong anak na si Jesus. Iiway unta kami ini sa mga kakuyaw, ining kinabuya, hilabi na sa kasalanan nga makamatay, ang tanan-unta namong mga pag-ampo, kay hatag mo para sa among kaayuhan, sa panabang sa malaingkong, ang Diyos Espiritu Santo o sa makinahanong pag-amping sa malaberen, sa Fatima, karon og hangtod sa kahanturan. Amen. Amen. Ang Ginoo maanakan ninyo.